lagi nang gipasiatab nga ang atong DFA with Secretary Lazaro nakig-istorya kuno sa Iran, tabo man gyud na tinuod man gyud na mga katropa nga matagan og safe passage kini mga igalang mga Philippine flag vessel. Unsa man ni sila? Kana na mga barko nga although dili panag-iya sa atong gobyerno, iya na sa mga private buy, pero nagtangag of course may galas bandera sa Pilipinas. Karon mga katropa ilahan ning kuan nga luwas na kunong makaagi. Pero matod pa mga igala sa DOE nga bisan pag makaagi na sila diha, ang problema man gud nato dili lang Hormuz, ang problema nato ang mismo ang area, no? Ang gira. Bisan pag makaagi na sila diha mga kaigsuunan, no? Dili pa na makaapekto sa presyo sa petrolyo sa Pilipinas. Katropang Arnel Cortez. Aminaw na to si Anticlair kay na ako na gadaot niyang ending ani Duterte na po ipasangin nila. Ha? Ang ending ani Vice Duterte na po. Sige daw. Ito na maminaw Katropang Gab. XFM Katropa. Pala doon sa effect nung deal ng Philippines and Iran. Yan po kasi minsan na mahirap sa kapwa natin Pilipino. Alam na natin kung paano nagtatrabaho ang Pangulo at ang administrasyon na ito para masiguro po ang supply ng produktong petrolyo sa ating bansa. Pero meron pa rin talagang pilit na humahatak pababa. Pero tandaan po natin, pag sabi po natin Philippine flag vessels, hindi naman po ibig sabihin na ito po ay mismong barko ng Pilipinas. Ang sinasabi po dito, pag Philippine flag vessel, ang ibig sabihin ay registered with the Marina at authorized na mag-travel. At ito'y kinakailangan na pag-aari, kontrolado, o at least na chartered by Filipino citizens or corporations with at least 60% of capital owned by Filipinos. Of course, subject to Philippine laws on safety and labor. Hindi po yun technical or literally barko ng Pilipinas. Pala doon sa effect nung deal ng Philippines. Okay. Bullseye! Bullseye! Naay mga of course nangutana kalabot sa epekto sa deal o sa istorya sa Pilipinas o Iran. Mabasol ba nimo ang tao pag moingon may galang manaway karon? No? Nga mismo gani ang DOE secretary ilahara ng grupo ang niingon mga katropa nga mao ra gihapon risk management action pero wala na eliminate ang risgo. Og ikaw karoy tag-iyag barko mga katropa imo di ay nang isugal imong barko. Bisan pag moingon ang Pilipinas bay nga okay na nag-istorya na mi. Isugal din nimo na. Kabalo ka taas kay risiko. Siyempre, butangan gini mo na. Isugal nimo pero butangan gini mo nagtaas nga insurance. Tanan ikarga diha. Insured. Bullseye! Bullseye! Insured yun na mga igsor. Unsay implikasyon ni ana? Ang goods gihapon nga moabot mga higala diri sa Pilipinas, mahal lang gihapon. Katropang Arnel Cortez. Bisan pa ang fuel. Ngano man, sige kaingon ko na. Bisan pag muagi diha may gala makakuha ta diha crude oil, pag abot sa Pilipinas, dili man nimo na mapuslan dayon kay iagi pa man ang refinery. Ang pangutana, kinsa ra may naay refinery sa Pilipinas? Ang Petron ra in town. Isaray refinery na to sa Pilipinas bay. Supposed to be duha. Pero nanirado ang Shell after or during COVID-19, wa na sila kabalik katong ilang refinery sa Batangas. Bullseye! Bullseye! Kung doon na untay duha ka refinery, at least man lang may kakompetensya. Karon, unsaon ni mga higala? Dili pa kuno dayon makaapekto sa presyo. So, mabasol ba nimo ang tao kung moingon binuang man ang ilang kalaki? Wa gihapoy epekto ng ilang istorya. Salamat nga ilang ang gihimo. Pero the fact of the matter remains nga dili pa siya bay makaapekto sa presyo. Mao lang gihapon lagi mga kaigsoon. Ngano man, although risk management siya, pero wala siya nag-eliminate mga higala sa risgo kay mismo ang gera nagtunhay pa man. Bullseye!
Bullseye. Kung pananglitan matsambahan ka diha, simba ko lang, mga higala, kisa ba imong singilon? Iran? Amerika? Wala na muhatag di mong bili diha, mga kaigsuunan. Even ang Qatar, even ang naa diha mismo, mga higala, sa Middle East, mga katropa, doon na sila mga barko, nga nagkabiba, mga higala, daghang oil, nga gipabuto, mga higala, sa Iran. Wala ta niingon, mga higala, nga musupak ang Iran or mudi mutuman ang Iran sa ilang gisaad sa Pilipinas, mga kaigsuunan. Pero doon na ba'y musukol nga mga marino, seaman? Ako'y seaman, bahala mo diha. Bullseye. Bullseye. So asa man ta mangi igala nag-trip off ang atong kurinting kunordikong pandamay. Pero padayon man ta sa internet, no, padayon ta sa internet. So may problema, padayon lang gyapon ta. Ang ato lang katong mga naminoros radyo, medyo naalang gyapon. Wala na wala. Sige, padayon. Bullseye. Bullseye. Silang gamay naman lang pag-antos ni kay mo iskirda naman si Nords. Gamay na lang pag-antos, medyo ningit-ngit lang gid akong kahimtang diri. Pero okay na, mo balik na. Bullseye. Bullseye. Kinsa ba mga higala ang gadaot nila? Kung istorya bata mga higala musaway ta sa gobyerno, pagpangdaot na din na. Dili ba nato katungod mga katropa nga manukot kay saad sila bagong Pilipinas? Di ba ta mga wala ba dito katungod ba igsoon nga mo reklamo karon nga makita man nato dayag man kaayo nga why diskarte ning gobyerno ha? Bullseye. Ya ning gobyerno ha? Di katabang og himatyon? Di ba na mga higala di ay katungod na to mga Pilipino? Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Si Ma'am Biena Hinita maing buntag diha. Good morning Katropang Arnel, watching live in Tagum through YouTube and Facebook. Maojud unta nay tan-aon sa administrasyon nga naay government-owned refinery aron ma-regulate ang presyo sa atong oil. Dapat unta. Di man siguro na supak mga igalas balaod na to. Bullseye. Bullseye. No? Isa na lang gud ang atong refinery. No? Wala ba mga igala na huna-huna? Karon, isa naman lang yun ang refinery bay o si option. Oh? Ultimo, ang excise tax bay mahadlok sila mo patuman. Kay maulagi, mawadaan ko ng 320 billion, mahinayang sila nga mawadaan og 320 billion kuno ang gobyerno. Bullseye. Bullseye. Di wala man gani mo na hinayang sa trilyon nga nawala sa pondo sa gobyerno nga gikawat ra may galaw ang nakabahin pipila lang ka mga tao. Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Diba mura man og kuan kayo kanabang sukwahi o bakikaw may gala tan-aon nga mabalaka sila sa 320 billion kuno mo wa. Pero wa sila nabalakas kinawat. Wa sila may galay pakialam sa kinawat. Bullseye. Bullseye. Kaya kung wa pa unta ninyo kawata ng mali-malita nga kwartas gobyerno, daghan pa nagmapuslan, mangga kaigsuunan. Bullseye. Bullseye. Doon na po unta tay, kanabang igong pondo, aron mga igala nga baka sustainer ni ining maong krisis karon. Pero in the first place, kaya di man sa bumuto og krisis. Sige ko panaway tas gobyerno. Pinipilit ko natin hilahin ang gobyerno. Kay alam naman natin kuno na nagtatrabaho ang Pangulo. Nagtatrabaho sa imong kagaral. Ingos tata antipuesto, greet lang ako akong ninang Hinita, sir. May buntag daw ni mo diya ninang. Nag-greet si tata antipuesto, may buntag. Si Dodge Amar, good morning. Good morning. Heart Miles, may buntag. Maria Zena Lugod, good morning. Good morning. Ingon siya nga ako, sobra kaayo ang pagmahay, Jod. Wala na tayo mahimo diya. Naa naman na mga katropa, no? Ang ato lang nga nga unta, di mo paingon sa lockdown. Kay lisod yung kaayo bay. Bullseye. Bullseye. So may problema anang Marcos ug mag-lockdown. Naman na igong kwarta. Dugay na ko na nagtrabaho sa gobyerno. Wap man nilain may galang itrabaho ang gobyerno ra niya. Bilyonaryo. Wagay sila kapangutana na mga igala dito sa
Ombudsman. Siyempre, ilahaman na, no, ilahaman ang tropa ron. Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye. Nan padayon ta mga kaigsunan. Kay mismo manggod ang DOE ni ingon bay di ba na pagpandaot ang DOE man mismo ni ingon. Ilahara man na. Sila lang eh. Nga di daw maka-apekto gyapon sa presyo karon. Di man jud. No? Di man jud na maka-apekto. Mga katropa. Bullseye. Bullseye. At least na lang unta na ay source. Kasilingan vlog. Maing buntag og sa mga katropa maing buntag dia.